Kristohanong kaminyoon. Lisod dawaton ang kamaturan nga sa atong kahimtang karon, ang tinuod nga kalugan sa Kristohanong kaminyoon gitabunan sa moderno o tawhanong panghuna-una lamang. Sumala sa survey, nag-anang pagkunhod ang gidaghanon sa mga batan-on nga buot mudawat una sa sakramento sa kaminyoon sa dili pa magtipon. Nag-anang pagpatigbabaw ang panghuna-una nga ang panag-uban isip bana og asawa mahimo nga temporaryo lamang og dili malungtaran, busa ang pagpakasal makahimo nga babag sa panagbulag sa panahon nga dili magkasinabtanay sa panag-uban. Aduna sila gitawag nga try-out marriage. Sulayan lang sa ang pagtipon. Kung sa dagan sa panahon magkasinabot, diya pa magpakasal, kay kung dili magkasinabtanay, sayon lang ang panagbulag, kay wala pa'y mga dokumento na naglig-on sa panag-uban. Sa ato pa, sa pagsugod pa lang, anana ang panghuna-una nga magkabulag, nga ang kaminyo dili usa ka malungtaron nga panag-uban, permanent union, o nga kamatayon lang ang makapahimulag. Sa pagtuo nga ang hingpit nga kalipay, ikahatag lamang sa material nga panginahanglan sa pamilya, daghang maginikanan ang mibiya sa panimalay o nanarbaho sa gawas sa nasod. Hinikalimtan ang presensya diha sa pamilya, dili gyud kapulihan sa pagmugna og pagtukod sa maayong relasyon. Gani sa tuyo nga makabaton og citizenship sa banasod, ang uban bisan di pamilya dinhi magtakuban isip bana og asawa nadtong adunanay citizenship didto, marriage by convenience. Hangtod nga ma-develop ang relasyon og masakripisyo ang tinuod nga bana og asawa dinhi. Hangtod nga mosangpot sa panagbulag. Sa matag panahon nga adunay managtiayon nga magkabulag, ang unang biktima ni ini mao ang mga anak. Maglibog kung asa sila muuban og kinsa ang ilang tumanon. Daghan na ang mga kaso karon nga moagi pa sa korte aron lamang ang amahan ug inahan makabisita o makauban ang anak bisan sa pipilalang kaadlaw. Tungod niini, angay nga ibalik nato ang hustong pagsabot sa kasal o sa Kristohanong kaminyoon, sumala sa atong pagtuo nga gipadayag pinagi sa simbahan o sa balaang kasulatan. Tungod sa sayop nga pagsabot sa kagawasan nga mao ang pagbuhat sa bisan unsang gustong buhaton, nag-anam usab kahanaw ang mga standard nga angay natong sundon, kay daghan naman ang nagtuo nga kung unsay atong gusto, mo'y atong katungod. Mo'y hinungdan nga gisaway ang daghang mga baruganan sa simbahan nga kuno kinaraan o wala na muhaom sa panghuna-huna o sa kahimtang karon. Sa inanay, wala makamatikod nga kining maong mga panghuna-una usa kadakong pagsupak sa kabubuton sa Dios, kay ang maong standard bahin sa kaminyoon gihatag sa Dios dili karon, kung dili sukad pa sa sinugdanan sa pagbuhat pa sa tao. Atong tan-awon ang kaminyoon diha sa Biblia. Una, diha sa daang tugon. Sumala diha sa Henesis Kapitulo 2, versikulo 24, sa sinugdanan, ang Diyos naghimo kanilag lalaki ug babayi. Ang lalaki mobiya siyang amahan ug inahan, motipon siyang asawa ug silang duha mahimong usa. Daghan na ang mga nasod nga naglegalize sa same-sex marriage. Klaro kaayo diha sa Biblia nga ang kaminyoon panaghiusa sa lalaki ug babayi, dili kung lalaki ug lalaki. Busa kining maong panghuna-huna sa kaminyoon gikan sa Dios mismo, ngayang gitukod sukad pa sa sinugdanan ug dili usbon sa tao tungod lang kay wala mohaom sa ilang kagustuhan. Usa kini ka covenant nga nagtimaan sa panagsaad sa Dios og katawhan. Ang Diyos girepresentaran sa bana o ang katawhan girepresentaran sa asawa. Sa makadaghan, gilarawan nga ang sala sa Israel sama sa usa ka asawa nga nagbudhi sa iyang bana. Ikaduha, ang bag-ong tugon. Episo Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod 33, ang kaminyoon usa ka misteryo nga nagtimaan sa panaghiusa ni Kristo o sa simbahan. Ang bana nagtimaan kang Kristo. Ang asawa usab nagtimaan sa simbahan. Busa ang bana o asawa mismo nahimo nga sakramento
o buhing timaan sa panaghiusang balaanon ni Kristo og sa simbahan, sa Dios og ang iyang katawhan. Kung sa daang tugon ang Dios mingon, og silang duha mahimong usa. Sa bag-ong tugon adunay gidugang si Jesus nga mas nagpalawom sa kalugan sa maong sakramento. Tungod niini, dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Marcos Kapitulo 10, versikulo 9. Nga sa to pa, kamatayin lamang ang makabulag. Unsa man ang propedad sa kaminyoon? Una, kayusahan o unity. Ang kaminyoon mao ang panaghiusa sa lalaki o sa babae sa kinatibuk-an silang pagkatao. Ang pakikilawas usa ka sagradong buhat diha sa kaminyoon o usa ka halawom nga pagpadayganay, communication, apan ang panaghiusa sa kaminyoon labaw pa sa panaghiusa lamang kay nahilambigit man ang kinatibuk-an sa tao, ang lawas o kalag, apil na ang mga pagbati, panglantaw, mga kinaiya o uban pa. Ikaduha nga propedad sa kaminyoon, ang walay pagkabadbad o indissolubility. Ang kaminyoon dili kon panag-uban lamang samtang magkasinabtanay pa o kaha renewable contract, kundi usa ka malungtarong panaghiusa, permanent union, nga magsugod human sa kasal hangtod nga kamatayan lamang ang makabulag. Busa ang diborsyo, gisupak sa simbahan, kay supak man sa kababot-on sa Dios, kay siya man ang nagtukod sa maong panaghiusa, sukad pa sa sinugdanan. Unsa man ang katuyuan sa kaminyoon? Una, kayuhan sa usag-usa. Ang gugma dili alang sa kalipay sa kaugalingon lamang, kundi sa usag-usa, sa bana og sa asawa. Ang Diyos gugma, busa naghimo siya og tao nga mudawat sa maong gugma, kay ang gugma dili alang sa kaugalingon lamang. Kinahanglan nga kini ipaambit, busa kon ang bana tinuod nga nahigugma siyang asawa, dili lamang niya huna-hunaon ang iyang kalipay o katagbawan, kundi ang kalipay siyang kapikas. Kung kaugalingong katagbawan lamang ang iyang gihunauna, dili ka na paghigugma, kundi kahakog. Ikaduha, procreation. Pinagi sa kaminyoon, ang bana og ang asawa mamahimong instrumento aron makahatag og mopaambit og bag-ong kinabuhi. Sa ato pa makaambit sa pagkamagbubuhat sa Ginoo pinagi sa pagpasanay sa tawhanong kaliwatan isip nga ginikanan. Ikatulo, ang pag-atiman sa mga anak. Ang pag-atiman sa mga anak mao'y usa ka sulundon nga buluhaton. Tungod kay ang kabataan mao ang nakakumplito sa pamilya. Ang mag-asawa nga walay anak dili pahingpit nga pamilya kundi magtiayon. Ang bata nga mataw usa ka gasa kay ang kinabuhi gasaman o walay bata nga mataw sa kalibutan kung walay pagtugot sa Dios. Apan bisan ingon niini ang panghuna-una sa simbahan, wala kini magpasabot nga dili mo ila sa kaimportante sa pagplano sa pamilya. Dili paigo ang pagkaginikanan kung dili mo ila sa responsibilidad sa pagpakaon, pagpabisti, pagpaedukar og labaw sa tanan ang pagpadako sa mga kabataan sumala sa Kristohanong pagtuo. Tungod dinhi gikinahanglan nga planuhon ang paghatag og gintang sa pagpanganak aron maatiman ang ilang mga panginahanglan. Busad akong sayop ang pag-ingon nga ang simbahan supak sa family planning. Kinahanglan gayud nga adunay pagplano sa pamilya, labi na sa aspeto sa pagpanganak o ang gidaghanon nga makaya apan sa pamaagi nga natural og dili ang artificial tungod sa mga mabug-at nga hinungdan. Kung ang magtiayon mo hatag og gintang sa pagpanganak, dili tungod kay mututa sa gipatuo nga sobra na ang tao, kundi aron mapuy-an ang pagkaresponsableng ginikanan. Ang populasyon og responsableng pagkaginikanan duha ka lahi nga mga issues. Busa nganong puggan man ang pagpanganak og daghan kung mapuy-an sa maginikanan ang ilang responsibilidad. Pero sa dagan sa atong kahimtang ekonomikanhon nga ang kadaghanan igo-igo lamang sa inadlawng panghinabuhi, angan gayud nga mag-family planning apan sumala sa gitudlo sa simbahan. Unsa makining gitawag og conjugal act? Ang paghihilawas usa ka buhat nga alang lamang sa mga minyo mo'y hinungdan nga gitawag kini nga conjugal act.
Ang katuyuan sa mga buhat mao ang panaghiusa sa lawas ug kalag, unitive, ug ang pagpasanay, procreative. Sa unang katuyuan, unitive, gipaamgo sa simbahan nga sa maong buhat dili lamang kiusahan sa lawas kundi sa tawhanong kinabuhi mismo, lawas ug kalag. Nagpaambit kini nga dili lamang pagtagbaw sa tawhanong panginahanglan, concupiscence, kundi paghatag sa kinatibuk-an sa kinabuhi, apil na niini ang mga responsibilidad. Kini ang Kristohanong kahulugan. Busa ang unitive nga aspeto mao ang pagpaambit sa kaugalingon, self-giving. Ang ikaduha nga katuyuan mao ang pagpasanay, procreative. Ang tawhanong kinabuhi usa ka bililhong gasa nga libreng gihatag aron usab ipaambit isip gasa. Tungod nini ang pakighilawas, conjugal act, abli alang sa kinabuhi. Bisan tod kung adunay panghuna-una nga ang pagpugong sulod sa pipila ka mga adlaw mao ang paglikay sa pagpanamkon aron makabaton og gintang, spacing, sa pagpanganak, apan kini dili gayud hingpit nga tumong kay kun mosipyat unya makapanamkon, andaman gihapon sa pagdawat sa bata, busa dili kontraseptibong panghuna-una. Kung miingon ang simbahan nga ang pakighilawas abli alang sa kinabuhi, wala kini magpasabot nga sa matagbuhat nini kinahanglan gayud adunay kinabuhi nga mamugna. Tungod kay dili man gyud sama niini ang tumong. Gani pipila man lamang kaadlaw nga mabungahon, fertile ang babaye. Ang ipasabot mao nga diha sa maong buhat ana ang pagkaandam, pagpaambit sa kaugalingon og paghatag sa kinabuhi, life-giving. Busa ang unitive, self-giving, ang procreative, life-giving. Mao kini ang gitagan ni Papa Paulo VI o gibug-aton diha sa encyclical Humanae Vitae number 12.